Juan Kapitulo 2. Ang kasal sa Cana. Ug sa ikatulo kaadlaw may kasal sa Cana sa Galilea, ug didto ang inahan ni Jesus. Ug si Jesus usab gidapit ngadto sa kasal uban sa iyang mga tinun-an. 3. Ug sa pagkahurot na sa bino, ang inahan ni Jesus miingon kaniya, wala na sila'y bino. 4. Ug si Jesus miingon kaniya, babayi, unsay imong labot kanako? Ang akong takna wala pa moabot. 5. Ug ang iyang inahan miingon sa mga sulugoon, unsay gani iyang gisugo kaninyo buhata ninyo. 6. Ug didto'y nahimutang nga unom ka buok tadyaw nga bato sumala sa batasan sa mga Hudyo sa pagpanghugas nga ang matag usa niini kasudlan og kaluhaan o katloan ka galon. 7. Ug si Jesus miingon kanila, pun-an ninyo og tubig ang mga tadyaw, ug kini ilang gipanagpuno hangtod sa ngabil. 8. Ug unya siya miingon kanila, pagkabo na kamo niana ug dad-a ngadto sa punoan sa kumbira. Ug kini ilang gidala ngadto kaniya. 9. Ug sa natilawan sa punoan sa kumbira ang tubig nga nahimo ng bino, ug kay wala man siya masayod diin kinigikan, bisan tuod na sayod niini ang mga sulugoon nga nagkabo sa tubig. Ang punuan sa kumbira mitawag sa bana. 10. Ug miingon kaniya, nabatasan baya sa mga tao ang pagdalit pag-una sa maayong bino, ug unya sa diha nga ang mga dinapit makainom na pag-ayo, maupay pagdalit sa minos nga bino. Apan ikaw imo hinuong gitaguan ang maayong bino hangtod karon. 11. Kini ang nahauna sa iyang mga milagro gibuhat ni Jesus didto sa Cana sa Galilea, ug nagpadayag sa iyang himaya ug ang iyang mga tinun-an na nagpanuo kaniya. 12. Ug tapos niini siya milugsong ngadto sa Capernaum uban ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuon ug ang iyang mga tinun-an, ug didto mipabilin sila sulod sa pipila lamang ka adlaw. Ang paghinlo sa templo. 13. Ug nagkahiduol na ang Pasko sa mga Hudyo, busa si Jesus mitungas ngadto sa Jerusalem. 14. Ug sa sulod sa templo, iyang nakita ang mga nanagbaligya, mga baka ug mga karnero ug mga salampati, ug ang mga tigpangilis ug salapi nga diha sa ilang pamatigayon. 15. Ug nagbuhat siya latigo nga pisi ug iyang giabog silang tanan, uban ang mga karnero ug mga baka ngadto sa gawas sa templo, ug iyang giabo ang mga salapi sa mga tigpangilis ug iyang gipanglintuwad ang ilang mga lamisa. 16. Ug siya miingon sa mga nanagbaligyag mga salampati, kuhaan ninyo dinhi kining mga butanga, ang balay sa akong amahan ayaw ninyo paghimo ang merkado.
ug ang iyang mga tinunan na hinumdum nga ang kasulatan nagaingon man ang kamaampingon alang sa imong balay magaut-ot kanako. 18 Busa ang mga Hudyo miingon kaniya, unsa man ang ilhanan nga imong ikapakita kanamo nga ikaw may pagbulutan sa pagbuhat niini. 19 ug si Jesus mitubag kanila, gubaan ninyo kining templo ug patindugon ko kini sulod sa 3 ka adlaw. 20 ug ang mga Hudyo nagpanubag, kining templo ha tungod sulod sa kapatan ka 6 ka tuig ug imong patindugon kini sulod sa 3 ka adlaw. 21 apan ang templo nga iyang gipasabot mao ang iyang kaugalingong lawas. 22 mao man gani nga sa pagkabanhaw na niya gikan sa mga patay. Ang iyang mga tinun-an na hinumdum sa iyang pagsulti niini ug sila na nagpanuo sa kasulatan ug sa pulong nga gisulat ni Jesus. Si Jesus nasayod sa tanang tawo. 23 ug sa didto siya sa Jerusalem sa panahon sa fiesta sa Pasko, daghan ang misalig sa iyang ngalan sa pagkakita nila sa mga milagro nga iyang gibuhat. 24 apan sa iyang bahin wala ni Jesus gisalig ang iyang kaugalingon ngadto kanila. 25 kay siya nasayod man sa tanang tawo ug wala siya magkinahanglan nga dunay magpanghimatuod ngadto kaniya mahitungod sa tawo, kay siya gayud nasayod man kun unsa ang anaa sa sulod sa tawo.